Sa kadlaw na teacher nakadawat og TV para sa iyang classroom, gikan sa school. Then ang teacher lipay kay nga nakadawat. Karon, yan ang gipataod sa iyang room niya para dili makawat kay usa makawat sa mua. Iyang gipaligunan iyang bintana, iyang gidouble lock iyang pultahan. Ug itong pagtaod sa TV nag-hire siya og mga tao. Gasto siya personally og 2,000 kapin. Anyway, ang TV is 18 plus, 18K plus. Pero katong 2,000 iya to personal. So mo na uban ng mga rason nganong makagasto ang mga teachers, nganong na ay expenses nga beyond our means.